Inside job ang usa sa mga gitanaw karon nga motibo sa kapulisan sa pagpanuli sa mga butika sa may barangay Manilad. Andrea Patenya, sugin nini. Matod sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch nga kadudahan kun nga nung wa dikasyon sa gwardya ug sa mga empleyado sa maong pharmacy ang maong tulisan diin base sa CCTV footage nagpakaron ingnon nga customer sa wa pa nanulis ug nagpili-pili sud sa dulan usa ka oras samtang nagsulob og helmet. Matod sa CIB nga dugay na silang mipahimangno sa mga gwardya sa nagkalain-laing mga establisamento nga bantayan ang mga kadudahang customers. Hilabi na kadtong magtabon sa ilang mga naong. Tungod sa kapakya sa gwardya nga on duty nga si Bernardo Polistico sa pagbadlong sa nag-helmet nga tulisan, gipa-imbestigar na kini karon. So, managikuha na mo sa TRS nga palaw mo ng investigation, it might be lang you cannot discount the possibility na ikuan ma'am, na advance now. Ipatawag sab sa hepe sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section Confesags ang tagduma sa Agilex Security Agency nga maoy ahensya ni Polistico aron pagsuta kung lisensyado ba o kung nakaagi sa saktong training ang maong gwardya. Nasayran nga ang Agilex Security Agency nakabase sa kauluhan ug wa nagparehistro sa FESAGS bisan og gipadadaan na og memorandum. Giingong rekisito sa tanang non-based security agencies ang magparehistro sa FESAGS ug magtukod og satellite office sa mga lugar nga duna sila'y kliyente. Kasi important na sir. Anong dapat mo din mo register sa Wala ko na monitoring, accounting. So, right now, akong gikuan, initially, wala sila ikuan din yung opisina. So, nanay violation. Gipaabot karon ang tubag sa maong security agency aron matumbok ang silot nga mahimo nilang atubangon lakip na sa nalambigit nila nga gwardya. Giingong daghang mga leksyon ang mahimong makatunan gikan sa insidente sa pagpanulis nga nahitabo kagahapon. Usa sa mga sugyot sa kapulisan karon mao nga kung mahimo, di lang unta pasudlon ang mga customers nga adunay gipangsul-og nga mutabon sa ilang mga naong sama sa helmet ug mga kaw. Laing sugyot mao nga di lang unta sa mga dagkong malls ipahigayon ang mandatory frisking sa matagang haan, kundi lakip na sa mga daghang establisamento sama sa mga pharmacies ug convenience stores. Apan giklaro sa mga pulis nga kining tanan bugtong mga sugyot lang ug ang mga tagduma sa mga establisamento maura gyoy makabuot sa mga security policies na gusto nilang ipatuman. Andrea Patenya, Inspire. Vice Mayor Edgar Labella moduso og amendatory ordinance kalabot sa angayang sulubong helmet sa mga motorista agi og reaksyon sa nahitabong pagpanulis kag gihimo sa mga nag-helmet nga tulisan. Samtang ang direktor sa Cebu City Police Office nagrekomendar nga idili gyud ang pagsulob og mga kalo og helmet sa mga pampublikong mga lugar o establishmento. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Nagplano karon si Vice Mayor Edgar Labella nga modusog ang mandatory ordinance kalabot sa angayang sulubong helmet sa mga motorista. Kinisubay sa nitibong tulis kagahapon sapon sa usa ka pharmacy sa Barangay Manilad. Mato ni Labella nga pagdusog ordinansa kalabot sa insaktong helmet na sulubon angayan pang ikonsulta sa konseho. Dugang sa Vice Mayor nga mas angyan yun nga sulubong helmet makita ang naw sa nagsulob niini. Nanglan sa ang helmet na dili mo cover sa identity sa person, the person wearing the helmet. So there has to be some kind of balancing of interest. We have to meet in the middle. While we require the wearing of the helmet, but at the same time, we will also require that the identity of the person wearing the helmet must not be hidden. Samtang ipaabot ngadto ni Romana sa Cebu City Police Coordinating Advisory Council ang iyang rekomendasyon aron malikayan ang nahitabong pagpanulis. Matod ni Romana nga dunay panagsabot ng daan ang PNP sa mga security agency nga gidili gyud ang pagsulubog kalo og helmet sud sa establishmento. Apan base sa assessment ni Romana nga napakya sa pagpatuman ini ang Agilex Security Agency nga mo'y nagbantay sa 360 Pharmacy. We'll discuss yung mga other measures na pwede natin ipatupad with a little more teeth on the city ordinance. That could be really a big help. Leslie Caminado Vistil, News 5. Padayon pang gisuta sa mga bombero kung unsay hinungdan sa kayo nga kalit kami ulbok sa ikaduhang andana sa usa ka kompanya sa may highway Seno, Barangay Badilad,
bakilid sa dakbayan sa Mandawi kaganinang tungang tagbi. Miabot sa 600,000 pesos ang danyos sa maong sunog. Ray Pasaporte, Suginlimi. Hingpit nga naog daw ang building sa Wayway and Company nga nahimutang sa Highway Sino sa dakbayan sa Mandawi. Human ni ulbo ang kayo sa ikaduhang antana ni ini kaganinang alas 12:05 sa tungang gabi. Giisa sa Task Force Alpha ang sunog, hinungdan nga may respondi dayon ang mga kabumbiruhan sa kasitbit nga mga lungsod ug syudad. Lakip na ang Chinese Volunteer Brigade ug Santo Niño Fire Brigade. Nagkontrolar ang kayo sud 20 minutos. Matud sa gwardya sa maong kumpanya nga mao nalay iyang nabantayan nga miulbo na ang kayo. Sa manay na-assure yan kung si mga alangan. Ayaw nga, dokumento Pero kuha lang yan, kuha ko rin ito. Actually, one offices sa yun na nasunog ya. And then, nag-start yun siya sa second floor. Giangkon sa kabumbiruhan nga naglisod sila sa pagpaong sa kayo kay gikandaduhan ang pultahan ni ini. Padayon sab nilang gisuta ang gigikanan sa kayo na miabot sa 600,000 pesos. Ray Pasaporte, News 5. Hypothermia o ang grabing kaubo sa temperatura sa lawas mao hinungdan sa pagkamatay sa mga binuhing hayop sa barangay Gaa sa lungsod sa Balamban. Bisan pa man ini, wala gyapon girekomendar sa mga veterinaryo nga kanon ang karne sa mga namatayng hayop kung dili moagi sa National Meat Inspection Service. Chiki Bargio, Suginlimi. Niadtong Biyernes, giingon tulo ka mga hayop sa barangay Gaas ang gikuhaan og blood samples sa provincial veterinarian aron pagsuta sa hinungdan sa pagkaluya ug pagkamatay sa pipila ka mga baka ug kanding sa maong dapit. Human sa makuti nga lab test, gipaybaw kaganihan ni Dr. Louis Maestrado nga hypothermia kung ang ubos na temperatura sa lawas may hinungdan sa pagkamatay sa 55 na ka mga hayop sa lungsod sa Balamban. Katang hypothermia, usa ang mahimong problema ana kung ang hayop exposed gihapon siya sa mga adverse nga environmental factors like ang ulan o ang sobra nga kabugnaw. Now ang location sa atong area kani nga barangay dili kaayo siya nindot og mga windbreakers or kahoy nga makapugong unta sa speed sa hangin. Bisan og dili epidemya ang hinungdan sa pagkamatay sa mga hayop apan alang sa mga veterinaryo dili gihapon kini luwas nga kanon sa publiko hangtod nga moagi sa National Meat Inspection Service kun NMIS. As a rule jud dili ta basta-basta gid mo kaon. Okay, so nam gina sa atong balaod sad nga everything nga dili ihaw nun nga for human consumption nga dili gid moagi sa atong ihawan nga for thorough nga inspection gyud considered gina siya nga dili siya dapat ipakaon dayon, di ba? Tambag sa mga veterinaryo nga kanunay ipasilong sa mga payag ang ilang mga hayop. Gipasabot sab sa municipal agriculturist sa Balamban kung nganong bugtong mga hayop sa barangay Gaas lang ang labing apektado sa panahon. Ang uban nga mga hayop, taas og resistensya tungod kay basin ilahang panglawas. Ang dali man ko kayo maigduan ang katugyong kuan gyud katong murag minus ang iyang pagkaon, daot siya, no? Dali gyud kay to siya makuan. Dali kay siya maluya. Dulan na sa 1.3 million pesos ang kinatibuk ang kadaot sa mga kahayupan ug dulan sa 4 milyones pesos na sab ang kadaot sa mga utanon gikan sa 12 ka mga bukirang barangay sa maong lungsod. Jinky Bargio, News 5. Matod sa Cebu City agriculturist nga tungod sa kadaghan ng mga hayop nga nangamatay ug naluya, nakadesider silang kuhaan og blood samples. Gilauman nga karong hapon mahatag ng resulta sa blood samples nga ilang gikuha. Gipadayag ni Joel Baclayon nga ang 28 ka mga mountain barangay sa dakbayan sa Sugbo apektado gyud sa pag-usab sa klima. Gawa sa mga nangamatay ug nagluyang kahayupan, mikabat na sab og 22.2 million pesos ang danyo sa nahitabong kadaot sa mga tanom sa kabukiran. Miduso karon og resolusyon si Baclayon aron mapunan ang ilang budget sa agriculture ug di mo sa 1.9 million pesos aron madunggan ang gihimo nilang proyekto nga matabangan ang mga mag-uuma. Evaluate to assess kung sabi na matyan. So we are collecting samples and then most of the animals nga affected kung dili nakabaro o kung itiwasan nila sa mga. Actually wala gyud nga namatay gyud diya. Itiwasan na nila.
But still, among yung pong buhati may seasonal, buhati may organ ng tampon para to determine really kung nabay complications. So there are maybe sakit siguro na naka-affectar yung complications. Gianto sa mga tinunan ug sa mga magtutudlo sa Gaas Elementary and High School ang ilang kahimtang din sa merkado ug sa barangay hall una nagklase samtang wa pay relocation site sa ilang mga tunghaan. Jinky Barrio, sa Ginlimi. And right now. And in fact, you showed in Sa ikaduhang adlaw sa temporaryong tunghaan sa Gaas Elementary ug High School, tataw kaayo nga dili maayo ang kahimtang sa mga tinunan ug sa mga magtutudlo. Toledo, Marimina, Talo, Toban, Toledo. Gilingaw na lang sa mga magtutudlo ang 181 ka mga tinunan sa high school isip kabahin sa ilang informal classes, ilawom ining tulo ka mga tents. Okay lang ma'am kay bisan nga ni kanang at least padayon gapon ang mong pagkaton sa eskwela bisag kanang saba pero nagklase gapon mi padayon. Matud sa principal nga posibleng dili makaton ang mga tinunan kung magdugay ang ilang kahimtang apan ni pasalig kini nga kompletuhon nila ang calendar days nga gitagana sa DepEd. Ang pagtanaw karon is not conducive for learning kay lahi ra jud dito sa atong himutangan kaniadto kay they are in the four walls of classrooms na jud sila karon kay nagtapok man sila karon lahi ra kay fuse man mo ang tanang mga year level. Samtang ang elementary pupils nga gikahimutang dinhi sa merkado publiko daw di magdungog sa kasaba sa palibot. Si Ma'am Jane kinahanglan pang mogamit og lapel microphone aron madungog sa mga tinunan. Lahi jud. Tugnaw kay diri sir na mga bata bis naanad daw sila magkurog gihapon. Nya. Lahi jud diri kami sa nagkurog na nagdubli na kung sakit. Si Jelan kinahanglan pang mubaktas og kapin usa ka kilometro aron makaabot sa bag-o nilang classroom. Daya nga po eskwela. Karon kauman ko. Pero aron katabang ko sa kong mga kuan ba kung lipoyan. Pagkakaron, wa pay kasiguruhan kung kanus-a sila makakita og relocation site. Jinky Barrio, News 5.